Nay! Oh, Alisa! Kung sa man kaniya? kuha lagi ko sa akong gulay, magsuri pa ko. Ha? Magsunuray pa ko sa akong gulay. Ngong naman kaniya nagtambay? Nagpahuway sa. Ano pahuway sa? Init. Na nakaihalin? Naala po gamay. Pila man na? Munghalin? Wa pa man eh. 20 pesos pa man eh. 20 pesos pa munghalin? Oo, unsa man yung baligyan na be? Ay, mga ganas naman tao ni. Ate pila man eh? Tag-G's. Tag-Jess. Mm. Mangyo ko na be. Pangayoon ko na yung 20 na halin. Ay, Okay na kuha naman jud. Uhaw na ba ipalit na mong tubig? okay ra good. Pangayoon ni mo. Ha? Okay ra. Okay ra? Oo. Okay ra pud sa imo nga og kay kuan wa na kay halin dia. Ah, sige lang kay manguha pa man pud kog kuan gulay dito sa amo. Muha pa gulay sa inyo. Mm. More na imong panginabuhi na. Ay, daghan man tay koy makuan ani kung usahay manguling man ko. Manguling ka. Oo, sa makakuwag na po ka sa ako. Aw, pila man naka adlaw pod? Na isa man nakasemana di sa maluto. Tag pila manguling ron? Tag 100 ang sako. Tag 100 sa ako. Oo. Sa ato pa sa kalibo. Isa Imong ka- semana. Oo. Nya, na kay mga anak na eh. Naaman ko yung mga anak ko mga minyo naman tanan. Kinsa ra may kauban nimo diha sa inyong balay? Kami na sa akong bana nga tiguwang na nga di na makatabang na akong panginabuhi. Ako na lang minabuhi. Pero bilib ko sa imo na iba, pila edad nimo? Kuan sa 63 na ko karon. 63 pero manguling pa ka? Oo, mangurson lang ko panguling kay gumikan sa kawadon ba ako na lang inabuhi sa among kaugalingon. Mo lagi pod na ino, mo nay kuan lagi no. Mga gani. Mo nay gingon nay nga isalig gyud na to sa taas ng atong kapobrehon di ba? Mao gyud. Hmm? Mangin kamot lang ko nga makakuan og pangwarta karon makapalit pud og bisina pud sa akong bana. Aw, Oo naman. ginabidisina ang imong bana. Oo, na may maintenance. Nya ang karon nay og pangayoon ko na imong 20 nay. Okay ra sa imo ha day. Sige lang kay Agin- na pa may daghang gulay makuha. Na pa may daghang gulay makuha. Maayo jud ka nga pagkakuan nay ba, tawo nay ba? Kay bisag kabalo ka nga na kay problema, Ay, muhatag man jud kas tawo nga walang wala. Muhangyo sa imo ha. duga naman akong pag-antos ay sa kuan kay ana akong bana masakit ang mga daan. Sa unang panahon luwa man na siya dugo. Sige nay, ani na lang nay. Pila may halin ka na nimong kuan? Mga kuan raman ni mga 40. 40? Ataling taliya gamay 50. 50? Mm. Ako na lang palit ana. Sumali mo. Sige. Oh. Okay ra na. Dako man na sir ay. Ha? Dako man na. Sige na. Oh. Wow. Oo, ang punta ana sir. Ha? Hindi lagi. Kaya imo mo kung taga 20, paliton ko lang na. Salamat sir ha. Oh, sige ra nay. Nya karon nay, di pa na mao ha. Okay, napa ko ihatag nimo. Mabaw. Oh. Oh, natay ko anay oh. Natay grocery ha. Ay. Oh, natay grocery. Salamat naman ana oy. Oh, natay Naman, grocery ana. nay. Oh, nya bugas pod. Mas maayo man ang grocery og bugas. Oh. Mao, salamat kay sir ha. Okay, napansin mo jud ka lang ko nay naging ingkod na ka diha. Ni-relax na jud ay ka. Mag-relax sa kay init ng pagbaklay. Mao nya pila 20 pesos pa imong halin ba? Mao. Sige ra nay nya karon. Na may mulabay diri ang kuan di ba nay? Nay mulabay diri nga. Sakinan? Oh, kanang pasahiroan. Naman. Oh, mamasahin na lang ka ha. Oo, pwede ra. Oh, okay ra. Hmm. Sige nay. Nya nay mao ra to. Sige sir, oy, salamat ng taon anang imong gihatag oy. Dako pa man ni imong kwartang gihatag. Sige ra nay, gamay ra na nay. Sige sir, salamat. Oh, nya karon nay mo relax na lang ka ha. Oo, relax. Okay na naman kay bugas na po kay grocery. Ha? Di na ko ana magkuan sa pila ka kuan. O pila ka adlaw. Pila ka adlaw buwan makaha. Ang isa ka kilo kay katulong man namo kanon. Mo, Lugaw-lugaw ra. lugaw-lugaw ra. Ayaw na mo paglugaw-lugaw sa. Ha? Kaya na may bugas Oo. niya. Ana ra gyud ha. Nya nay di na may magdugay. Sige sir. Sige nay. salamat, sir. Amping-amping sa imong pagkuan ha. Kanunay sa imong pagpanarbaho nay ha. Sige sir. Sige nay. Sige, salamat. Sige, salamat pud nay. Agto sa me. Sige.